Uh, dili aksidente nga pareha mig verse uh, text amo ang gikuan ni Pastor JK. Salamat ang laylahi og insight, laylahi min sa Ato ta 2 Corinthians chapter 8 verse uh 1 atong basahon 1 to 9. For uh 2 Corinthians chapter 8 Verses one to nine. Polipulita pagbasa. Iko basa sa verse one. Pleyo sa verse two. Polipulita until verse number nine. Okay. Second Corinthians eight, verse one. Moreover, brethren, we do you to with the grace of God bestowed in the churches of Macedonia. For to their power I bear record, yea, and beyond their power, they were willing of themselves. And this they did not as we hoped, but first gave their own selves to the Lord and unto us by the will of God. Therefore, as ye abound in everything, in faith, in utterance, in knowledge, and in all diligence, and in your love to us, see that ye abound in this grace also. For you know the grace of the Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor that ye through his poverty might be rich ginaw mag panalangin siyang pulong magambuta among dalaygon ng Dios. salamat kay lord sa imong kayo imong kanamo salamat lord padayon ka nagauban kanamo salamat mga kristohanon nga naa salamat sa daogan sa lord sa mga meetings ganina felt og mga ikansayang people sicap married ladies married men salamat kayo oh yeah. lord salamat karong haponon Ada uh, another na sad opportunity Lord din kami makadungog si mong pulong. Salamat kayo o Lord we pray ikaw lang jud Lord magapadayon kanamo og hatag wisdom ug panabot Lord masabtan lang jud na sa iyan no. kani imong pulong. O Lord we pray nga ikaw lang jud magasangkap kanako sa so, pagdala ni ini. Nagpray ko Lord gamita ko sa so, pagdala si mong pulong and ikaw king Lord si mo mga katawhan gamit Lord imong pulong gamit mong alagad. Salamat kayo. Ang yan po sa ngala ni Jesus. Amen. Makalingkod. As we end this uh, kanina special Sunday uh, about third of harvest, sa so ina year, na matay first, second, or third harvest, nanatay si katulong harvest. So, as a blessing nga so kita mata sa matag-usa or dili matag-usa. Kita ninyo sa diyang nagdala mo sa inyong offering ang kalipay nga na mat, sa matang naong sa diyang nagdala mo sa so offering. Amen? So makita na diri nga ang ato ang paghatag di na kalimtan nga, to nga usay, sa sa, sa, itabu, sa sa ato karon no matter sa crisis nahitabo karon sa atong kinabuhi and then sa gitugot sa ginoo salamat kayo nga naagya po si kadaugan. Amen? Uh, basin mga well, pasor, wala, wala, pa yun sa akong gidesire. And, pasor, uh, kulang pa to. Basin lang, naapaman. Naapaman, sunod, or the, yun sa Pastor Jacob, uh, for the rest of this month. Pero, nindot kay paminawon ba nga, matagusan na to, na desire nga makahatag. And, di lang sa mga dagko, yes, gikan sa mga young people, nagtala sila, gikan gini even sa mga bata, even mga mga mama nagdesire, mga mama nga nauntay madala po na kung anak bisag gamay pa ni, la mo nang gitiguma ni. And then dala sa altar and salamat ka sa Dios, Lord. Salamat Lord, nakahatag ko. Yan. And din na kalimtan, kaning offering nga gidala na to, nga gihatag na to sa Dios, dili ni expenses. Kundi investment ni manang atong title si ay garon is return of investment return of investment sa mga negosyante suito silani imu yung no say ROI na to ani unsay may return unsa may balik may return investment unsay balik sa atong gi-invest so makita nato dere sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nga ang Dios mismo na nga kanang ato ang gi gi gihatag gi, gi, para sa Dios dili na mubalik nga kawang and tungod kay sa atong pag desire nga gihatag gihatag na to na sa Dios na jud tay ma expect nga naay mubalik sa tuwa ug na nato kalimtan nga mabasa matun-an mab nato sa pulong sa Dios ang Ginoo jud naa jud siya na kanang sowing and reaping ato sa 1 Corinthians at abanti lang ta 1 Corinthians uh, 2 Corinthians chapter 9 verse 6 Okay, Second Corinthians verse nine, verse uh, chapter nine, verse six. But this I say, he that we sow with sparingly shall reap also sparingly. And he that soweth bountifully shall reap also bountifully. So na dira nga ang naadyo kasing -kasing, siya kasing-kasing, mu-honor jud siya kanang ng word na sowing or reaping. Sowing or reaping. Ito ba, kung naakay gipugas, naapog kay maani. Amen? Bantay lang tayo sa, sa at kung ano, Galatians, Galatians chapter 6, sa verse 7, yung ang pulong siya, be not deceived, God is a smock, that whatsoever man soweth, that shall he also reap. Na ba nga kung na, ang unsay mong ipugas, eh mo po na ang pag-ani Mo na nga kung ipugas ka gamay, mo ang ipugas ka gamay. Pugas ka dako, ang ipugas Mo pugas ka sa imong unod, amo ah, mo ka corruption. Pugas ka nga to, sa spirito, nga, to, nga to, sa Dios naay, life everlasting, sa pa, naay ay, kanabi taong eternal, ang, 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 ang balik na na. Sa pa, Di na to kalimtan sa atong gihimo para sa Dios na adyunay balik. Amen? Naadyo na adyunay balik. Sa pa, nga, sa akong naingon, daily na expense, sa ang part when it comes to giving, kundi investment na. Investment na. Sa makita na to karon sa sa, in, sa, Facebook siguro tingala mo bang nga naman yung mga yuta yuta dre naaman yung mga kwan dre nindot kay unsay maayo i-invest yes ni pagawat ka kwarta dra, pero kag investment long term na siya and then na dili mo kaw, dili kawang ang imong pag-invest compare ni mo sa in, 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 expenses nga expenses mo wala na Ngobit na na ikwan ba na, na difference ba nga sa so, sakyanan og sa yuta. Kaya ang yuta mo appreciate while ang sakyanan mo depreciate. Magkadugay ang yuta, magamahal. Pero matod pa sa og compare nimo sa sakyanan, matod pa sa mga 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 tigdilog mga kuan ana sa sa dra ka sa business, sa mga ka, mga business business people, nasa mga commercial kwan nga the time nga gawas ng bag, brand new nga sakyanan sa kasa. Okay? Time nga gawas ng brand new nga sakyanan sa kasa. Kaya gipalit na na nimo. mo, maana lahi na na yung presyo. Ubus na na. Maabta na yung bulan, ni ubus na po na. Ni na ni ubus na. Abot ng pila katuig, ubus na po na. Sayang kung nga price. Muna yung difference nila. So, muna yung sabang, si ang inong daily na siya investment, kung daily, expenses na. For the rekag investment, rekas yuta. Ngayon? So, bubalik ta, nga tubangan sa Diyos, dili, kini-honor man siya, sowing and reaping. Muna nga, in every investment nga tong gihatag para niya, ang ginoo kalipay niya ang muhatag return. Asa man ang asa may reaping, kanang return mo na ang reaping. Anang sowing na muna itong ki-invest. Muna nga, sa dihang ni-invest, we saw. Para sa gingarian sa Dios, Amen? And then, simpre, ni Pugas man ta, na atay maani. We shall reap. And that is the return. Okay? Ang sabda na, return of investment. Nga sa imong e gi-invest nila na ay mabalik na nimo. Pare, saan, sa to panay sa sa ninyo ang ganina nga sa nagsugod pa sama sa church sa Macedonia nga nagnaay desire nga nagdesire ka Lord tabangi ko Lord nga na, na na, makahatag ko nimo Lord. Tabangi ko Lord nga kinsa man na daidagan mga kuan nag nagpray nga Lord nga naunta maka-deal unta ko. Karon na kay madugag hatag nimo. Salamat kayo sa yung kasing-kasing. I know, matag ninyo na may desire. Pero salamat kayo sa nga kanang di lang ang desire, kundi kung gigi-provide sa Ginoo, naapod, gibutang po niyo din ha. Hindi na ito yes, naan kay kayo mapaabot ng ROI yan ha. <coughs> ROI. Na kay return of investment. Na kay mabalik sa nga imuhang gitanom. ha. Naging ngarihan sa Diyos. Amen? Kung makita na ito ang investment, dili tanan, mga ano ba, ang um, blessing sa Diyos, dili tanan, diradha, dayon, naa. Kung hindi investment, pwede ba gani ang maka, ang maka, ang enjoy ana ang next generation. Dili karon. And then makita nato dire nga sa pagtuon nato sa, sa kaning 2 Corinthians, makita nato da unsay balik ngadto sa mga sa mga Kristohanon nga gi naa naa sa lain na, na napugas, ato pa naa sa na invest sa gingarian sa Dios. Sa so, diyan pag inihatag sila, makita nato da ang model nga church makita nato da the, the churches sa Macedonia or ng mga Kristohanon sa Macedonia. Kung tanan sa verse 1, moreover brethren, we do you to wit the grace of God bestowed to the churches of Macedonia. Kita na ito no, ang church sa Macedonia, mga churches sa Macedonia, sila ni, nahimo silang example nga to sa church sa Corinth. Kaya ang church sa Corinth, mumini sila nga, yes, sayang kayo nga, dato kay sila, nindot yun nga church, potential nga church. Pero wa sila nakatun. Muna nga, gi, gikwa gi, ni Apostle Paul nga, katunin eh. So, ang sa ROI, makita nato sa pagtuon na Dre. The ROI or the return on investment or unsa man ang atong reaping sa ato ang ipugas. Unsa man ang atong maangkon, unsa may mabalik nga nato sa diyan ipugas ta. Sa diyan nagdala mo sa offering dira, na ba nga, basin sa inyong mind ba, sige rong na ni, oy napaguman na po daan ni. Karoon na, na pong, January na po Pagkawala May na Mayo na po. Pagkawala na September na po. Tingnan mo na sa inyong, kung di mo kabantay, muna ay muklik sa inyong mind. Kung na inyong mga, kanil sa pastor, sige rin yung nag-harvest, harvest Pero kung masam na ninyo, nga, uy, naaday balik. Ayan? Naay balik. Ito ba, ang ako na yung ako na yung gipugas, nga na, para sa Diyos, dito kawang, na ato'y mabalik na ko. Amen? So, unsa man ang atong balik, or unsa may araw ay makita diri. Una, we experience, or we can experience the grace of God in our lives. We can experience, we experience the grace of God. Kung naman ni mo so, rin sa verse 1 and verse 2, makita na rin, Moreover, brethren, we do you to win the grace of God bestowed in the churches of Macedonia. wala ni, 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 challenge si Apostle Paul nga to sa Church of Corinth nga, huy, Kristohanon sa Corinth, I hope ako gusto nako ko nga ma ninyo ang grasya sa Dios nga na sa Church sa mga Kristohanon dira sa Macedonia. Huwag mo na i-challenge ni Apostle Paul nga sa ilang pagkristuhanon nakita nila ang, ang church, ang mga kristohanon sa Macedonia na ang grasya sa Dios o na yun ba nga, o i-witness, i-experience siya guning grasya sa Dios na aning ah, Macedonia. Good. Mga Kristohano sa Macedonia. Kay mo cool ni kulang ninyo. O sa ay, so, ayos Christian life, maganda ba nga, There's something kulang cool sa kwa? Ah. But they're lacking ang grasya sa Dios. So asa man makita na ang grasya sa Dios. diri verse 2, how that in a great trial of affliction, the abundance of their joy. Hey, tanawa lang gud na gud. Tanawa ha. They are in great trial of affliction. Naas kasakit, kapait. Huwag nga ka kaning trial, uh, kaning affliction, naas kasakit. Tanaw ko sa sa, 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 sa pag-study na ko ani, mostly sa nakakita ko commentaries, ganong naamas la in affliction. Kay tungod silang, na-convert sila into sa, sa Christianity, na, na na na, na, save sa na save sila ni decide sila nga mo mo sunod sa Dios gipiit sila sa mga rita nagtrabaho ka ang mga nagtrabaho trabahante ana gipiit silang amo nga mga unbeliever og mga kanang mga na nag nagsugod na dog negosyo gipiit sa government nga kon ano, ba nga luoy pig kung, may, kung makita mo sila bang luoy jud sila kung dili makita nato dili dili ni affliction kundi great dili ni basta-basta nga affliction nga gitestingan sila nga na kasakit nga naa sa ilahang kasing-kasing they are emotionally drained pero tungod sa grasya sa Dios Naasla, naasla, they are in great trial of affliction but they have the abundance of joy. Amen? Naaas sila, nag, nag, kada ba nga, nagkadagdako, nagdagaya ang kalipain nila. Eh, tanaw ni mo na, kung tinawhan nun na ni pag kung naakas affliction, makasmile ka ka? Ya? Hindi mo ka-smile, no? Hindi mo ka-smile, Di ba? Ah! sa sa gapos ang ko sa atong gi-share na to kabasa ko pa, pa, pastor mo ni uh, ma'am mamjoy, Joy pastor mo ni nitabo ko kaano ang Lord musalida ni yun, ning yawa Lord aba kung mo mo na i allow sa Ginoo ba maka smile ka ka kung ikaw kay anji karon maka smile ka ka kasakit man ah Ala loe loe nawa ka himtang dira. Ala ibalin sa ganiya, yana hinahinay lang, hinahinay lang. Pangano man nga smile man siya ga Simba. Abundance of joy. Ano man, it's themes... a result of God's grace in our life. Abundance of joy. Nga despite nga naa gipiit sila, maka-smile yapon. Ano man ang kalipay na asa sulod. Na asa kasing-kasing na ang kalipay ra. Mo sa ay kundi ta kundi ta mo bitaw ng ingon si Apostle Paul bang, hey praktisa go na on say gihimo sa Macedon, church Macedonia church sa Macedonia Kristohanon sa Macedonia praktisa nganuman aron naa na ang grasya sa Dios nga nanimo mo na masahay sa atong kristohan kinabuhi, wala wow, man kalipay or kuwang atong kalipay, wala ang grasya sa Dios na ano mo? Nga naman, wala wow, man ka eh. wow, tayo ka-practice ani? Wala tayo ka-invest na sa Dios. Yes. Kung atong kaugalingon sa iyon, Pastor J.K., kung atong kaugalingon pasagdaan na to, hako ko eh. Hako eh. Sige, tawad na. Sige, tagdawad. Kumain mo, sige, tagdawad. Mga bata bitaw, give me, give me, give me. Pray kung Oh, give, please give to ko. Ano. No, no, no. Ah, ganun man. Na, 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 sa to. Ah. Ngayon na, sa na makasasala pa ta. Inana eh, na ta. Sa na, karoon na na-save na ta. Au, oh. napatas to. Ano. Mabit na itong anbang. Ito nga na, kung, kung, Logan ng spirituality. Wow, did you kakahatag? Wag ka ni grow di kakadag. For once nga maka maka makaka-cut unta sama sa mga churches, risma sa mga Kristohanon, risma si Donya. Hatag sila. Cut on sila hatag. Naa ang grasya sa Dios. Naa bisag naa sa their great great there in great trial of affliction. Yet they have the abundance of joy. Di lang ni ordinary yung nga joya. Abundance. Sa gamay lang, ay ah, kalipay. Di diba? Sa katong naghatag sa inyong offering ganina, lahiran yung kalipay after. Anes tabi. <laughs> Di ba? Lahiran. Di ka Lord, salamat kayo, Lord. Nga, ako'y naghatag ninyo. Lord, salamat kayo. Ang lang ano, giyong sa nini pagtubag, Lord. Giyon sa nimo pag-provide. Mga tanan ang kalibukan karon, ala tag asa mahal na kay mga palitonon karon. Pero salamat, lang na kinatag. Ang kaduhan, magkita na ito ang grasya sa Diyos. And their deep poverty abounded unto the riches of their liberality. Na diba nga, they are in deep poverty. Kaya mo Pastor Jake ganiya, you know na they are in deep poverty. Ano ba diba nga di lang nga tungod sa affliction nga nigahatag nila, syempre may ba diba, kung ikaw daw ba what ang kag trabaho di baka di baka mo up an di di what you kay income. Unay negosyo nimo nga wala ka suportay sa government, wala ka suportay kay kunoha gin nahimo kang Kristohanon. What? Ano sa may expect nimo di na? mo nang ang kahimtang nila there in deep poverty pero pero sa ilahang pagka pagka puro pubre perti ka ka pobre e mo man yun yung e, definition eh, ni yan eh, perti king deep good yung pangpatas anang di pa na inana jud ka perti yet So, I so mean, abounded to the riches of their liberality bisan pa sa ilang kagrabe ka pubrihon na alang gihapon sila'y matag. Nga naman na, gracias sa Diyos. Hindi, kanos, abe, mo mo dito, ayun sa Pastor ba, dili ang science, di kasabot, ana, ang computer, dili kasabot, ang formula. Nara dito. Kaya ang Diyos, mas labaw, sa Di yun masukod na to ang Dios. Nga unsahon na nimo kanang negosyo nga imagine negosyo nga wa na ning kita. Negosyo nga wal income. Prosigi gyapon og hatag. Di ka kuno negosyo na bankrupt na. I declare nag lang isuggest. Pero, mo na lang i suggest. Pero tanaw nimo ang Kristohanon diri, they are in the poverty. Pero, kung ang riches, ito pa, nagkadaghan ng silang silang gyatag. Ato ba meaning na nga sa pamina nimo wala na kay Aw una sanan wa nila. dira. Ang imo ang, ang imo hang imo na mga gamit nimo maumao na lang na. Ay kabalakag imong karsunis duhara. Maumao na na nimo. Nalaman mo ni sila. Inani lang lang kahimtang nila. Pero the more unsa ka sila ka Every Sunday naslimatag. Every night need ang church naslimatag, limatag. Nas contribute. Wa silang may mayon bang pubri man mi adik mi kahatagan na kay pubri no. Nah, It's the grace of God. It's because of the grace of God. Mo Apostle Paul, experience in gracias uh, a Dios. you are in great trial of affliction, na uh, abundance of joy. Even you are in deep poverty, na uh, kay gyapon mahatag. Gracias a Dios. Amen. Gracias a Dios. Kita na to nga? Giunsa nila. Giunsa na sa Dios. Mining nay mo ang Dios. Sa ilang kinabuhi. Wa sila pasagdi sa Dios. Naa ang grasya sa Dios nila. Mo bitaw na nga ay eh, kung makat unta sa paghatag ang balik na yes dili man dili dayon dayon nga basin sa imong mind ba nga invest ko ni ani ah, hatag ko ni aron to bagon Ginoo kay nag na basin na sa imong mind ba nga ah, o, ni, ah ni, ni, arun, gino, okay, nag desire ko og kanang motor ay hatag sana ko ni kay ah, ang Ginoo na yun, kung sa motor panalitan dili di hatag Ginoo de diha da mo ni maluya no na ta so na to galimdan. kani dili makita dayon dayon nga ang resulta ba dili makita sa negative sa kon pa na ba kung sa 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 business world term pani kanang word nga intangible assets ba Ang ina ni mo, maragwa, ah, oh, maragwa masalagi bless Pero nga naman nag-smile man sila. Nga naman nga, maragwa <susurna> mag... Pero nga naman, na, mag-yapon sila yung mata. Muna yung bag. Gracias gino. Gracias gino. Favor sa Diyos. Nga, hey, di li, mangani na, di mangani na, nga, kanabi tayong, naka na yun. Pero na, na, na nah. experience the grace of god in our life second corinthians chapter 9 verse 8 and god is able to make all grace abound toward you that ye always having all sufficiency in all things and we're sa it's because of the grace of god Second Corinthians chapter 9 verse 8. Pero before na mo na kanang God is able to make all grace abound toward you. Mubalik lang ya punta ang say sikrito ana. God loveth a cheerful giver. So with sparingly, sparingly shall reap sparingly. But he that soweth bountifully shall reap also bountifully. Ang katunta sa paghatag, katun yung gihatag yung ganina, ang ay kalimot ng kakita ang Diyos ato. O ang yung mo bang yung girelease ninyo ba? Ang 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 gracia sa Dios nga muhatag ngana ni mo personally Padong sa imong pamilya, padong na sa church. Kung di ito makaingon ba, tungon mong gano'n, inani mong gano'n akong formula na ako. No. At the end of the day, may ingon niya it's all by the grace of God. Naman, ginawa man po, pero giunsa na niya, nila, nadirha, nadirha ang kuan ba, nadirha ang challenge, nadirha ang kalipay, Nabi tawong, na tiyala lang ka, abot dira, ano nabang bang, uy, hindi bayran, na, namin di ko'y hulam sige, akong ihatag nimo niyo, uli. Yung doon na night time sa, kani, in the week nga marag, wa na, kanabi tawong, kani, nalagi tayo, siyempre na tayo, na anak ng palitan na dayaper, na anak palitan nagatasli gata, si, sige, may kwan, ni Joy nga, practice ta, live by faith. ala na yun. Tingala namin, pagkot, lang nga, pagkukot na mo sa bulsa, sa isa ka bag uy ning ning 300 oh asa ka? gikal dugay nam asa ni namo na wa asa ni na ka balu yan na ba yan ang Gracias sa dios mating hal lang ka aw <laughs> <laughs> ah, sige amor po de mo <laughs> sa dios amen experience the grace of god Mabibigyan sa aton kristiano anong kinabuhi mo ba nga Tama ta sa Church of Corinth, mga Church na sa Korean na God, ah, grabe sila. Kung tanawang nyo, kung basa kanila, nila, ah, grabe lang. Kanabi itong fellowship, grabe sa kabunda kayo sila. But they lack the grace of God. Kulang. Naara, pero dili, inana ang abundant grace. Wa nila na experience yan, ang abundant grace of God. Compare sa churches of Macedonia.

For, for to their power I bear record, yeah. And beyond their power, they are willing of themselves. verse four. Notice verse four. Praying us with much entreaty that we would receive the gift and take upon us the fellowship of the ministering on, ministering to the saints. Man, ministering to the saints. But nawaan magunia tane. si Apostle Paul kay missionary man TikTok or sama siya evangelist nga TikTokod lang siya start siya sa church ba nga sama ni nga church church sa mga church Macedonia na nay mga toloni... actually kaning church Macedonia na adra ang Philippi na adra sa ang Thessalonica o kanang Berea Berea so once nga ni na siya dere sa sa Philippi Bali na sa siya na sa siya nga ngita na siya glain nga nga potential nga mo spread na siya gospel and then nae, na ay ng nga church da. And and then na lain, na sa glain, na na sa glain kay yes, kun na ni mo na na si Apostle Paul na mo siya na siya ni abot siya third missionary journey sa yang yang sa yang life. So makita na to di ba? Nga ang mga Kristohanon din sa Macedonia da, da, na wala ni mo da. Nga so yes they are in great afflict, trial affliction they are in deep poverty in verse 3 makitana for in their power for to their power are bear record yet yeah, beyond their power or in power it's a kapasidad. capacity it's sila but the capacity but verse 4 praying us with much entreaty that we would receive the gift Sige, laghang yon ni eh, Apostle Paul. Nga, Apostle Paul, dawata ni ni among, ah, kanang word gift ba, dawata ni among tabang ni mo. Sa ni pagminister pag-minister dito sa another, sa so ban sa nga lugar, dawata ni. Dawata ni. Siyempre, kung tanaw ni mong drama ni, mayroon ano ka ba may ikaw si Apostle Paul, tanaw ka nga, luoy kay lang kahimtang, kung siguro, tanaw ni mo, gabalik-balik naman na sinina ni. Ah, kanina ko ano yun, nagapod-pod naman siguro na iyang sapato siguro. Na, <coughs> wala na ba? Wala na naman siguro na iyang short. Muna na si Apostle Paul, ninyo, muna na siya nga, ay lang, ay na lang, kay, ipalit na lang nagwan. Ipalit na lang sa igusong paliton. Dili Apostle Paul, dal ani. Kanin nyo? Yan, isang sa, bisag sa ilahang pagkakapobre na gipong sige gipos ni Apostol Paul nga dawatan ni Apostol Paul man knowing nga si Apostol Paul kanamit ng ang ilahang gihimo katong ilahang gihatag na nakong Apostol Paul magamit to para sa dihang ismusang sangyaw na po si Apostol Paul dito sa ubang lugar nga silang main nila bang kakani nakatabang ni sa bulatong sa Diyos Amen? Ano na ba nga? Na ang kalipay nila. Nga nga naman, na sila'y kalipay, na ang enthusiasm nga na nila. Nga, hey, bahalag maumao na lang nako na ni, ako ni hatag, nga naman, aron ka ni, makatabang ni sa uban. Especially sa Dios. sa Diyos. Ay, Christians, ang paghatag ni, nakatabang mo sa sa Diyos. Tama yun ni Pastor Jakey. Yes, na yung text, na message niya. Nagpasalamat niya. Na, may yun ba nga, na gem dito sa mga IPs. Yes, na yung pang supportaran ng mga, mga local missionaries. Mayon, Pastor, wala lagi kita ka, ato sa mga foreign. Actually, nagplano na natin, na tungod man ko ito sa, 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 issue before kung Pastor Chris sa una, inyo, muna mo yun siya nga, ah, supportaan tayo ng mga local missionaries kay mga kwani. Especially karon na, na, nakita niya nga nas tabangonon tong ay, Ito pa, meaning, ano, ang ipis. Ato pa si mini nga nga ang sadiang ang imong tabang dako kayo value nga nila. To, son, na nila. Spulaton sa Dios. Asa na ka ko yun? ni. Tanan na to di. <coughs> nga katong ilang gihimo nila para Pagtabang ni Apostle Paul, ni nipugos ni, dyan sila, nang hangin sila, hangin sila ng Apostle Paul, dawatan ni, Ano, magkatabang ni sa bulatun sa Diyos. So, kung gawin nga ganina, ang churches sa Macedonia nag-consist na the Church of Philippi, Thessalonica, Berea. Okay? At to tas of uh, Philippians. Philippians chapter 4. Philippians chapter 4. I do believe. So malas kung makonek ni mo Katong mga Kristohanon nang ni niya ni apostol Pauata ni eh. mga Kristohanon to sa Philippi. Chapter four, verse fifteen. Yun ang pulong sagot sa verse fifteen. And now ye Philippians know also that the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia. Okay, ni click nasiyo mind oi, church from Macedonia. Ato pa, humana siya ang Macedonia, ni, nag naguna-una po siya sa Paul nga gi musugod na sugkodla in work karon mo mo namon mutukod na pud ang church. Okay? Now you Philippians know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicated with me as concerning giving and receiving, but the only. Sato pa nga kaning mga Kristohanon sa Macedonia, kaning church sa Macedonia, mao sila ah, ang ni Apostle Paul sa diyan ni sangyo siya sa nag siya sa usa ka lugar nga iyang gisugdan sa pangminister kanang word na ministering of the saints. Okay? lain Church, ngayon ni tabang niya. The church sa Philippi. Og makita ninyo mo na mo ni makonek ni mo dito sa sa Second uh, Corinthians chapter eight nga mo ni mga Kristohanu na nga yes wala sila wala sila They're in the poverty kading Filipinos mga kading uh, Kristohanon sa Filipay they're there in the poverty pun pero sila ini pugos niya pa Paul. ano man Verse 16, for, verse 16, for even in Thessalonica, ye sent once and again unto my necessity. So, diyan niya na si Apostle Paul dito sa Thessalonica, sa mga churches, sa kuan nitabang sila. Verse 4, 17, nawa, not because I desire a gift, but I desire fruit that may abound to your account. O, ba nga? Nakita na, nakita, nang sila, sige sila pugos ni Apostle Paul. Nga, Apostle Paul, dawatan eh. Dawatan ni, dalan ni, gamitan ni dito. Kinaasin lang may nila nga, hey, kaning akong gihatag para sa buluhaton hey, mura ni g investment ni, nga tos sa langit. Investment nga, yun ba nga, the fruit that may abound to your account. Kung saan ni account ni, it's heaven's account. Hey, di na to kalimdan nga, hey, martag na ba nga, every time ni hatag ta, o ni, ni tabang ta, sa buluhaton sa Dios na murata open og bank account ngatong to langit and then when the time every time nga mohatag ta murata dag di deposit ni invest ta dira invest aron magamit sa buluhaton sa Dios ano man mo bitaw naa sa lay kalipay ano man kabalo sila nga kanang ilahang pagamit ngato para sa buluhaton sa Dios diwa na ni ka wala na ka dili na ka Ano man? Every time na nai maluwas, apil ang ilang paghatag, apil ang ilang pagsakripisyo. Fruit that we abound to your account. Nasli kalipay nga naman. Invest sila sa so langit. When you remind sa Matthew chapter 6 verse 19, yun ang pulong sa Diyos, lay not up yourselves treasure upon earth, where moth and rust doth corrupt, and where thieves break through and steal. Mga mga, hey, ang atong mind na na, la, dirita, anong kalibutan na, alam mo, in, invest na yung kalibutan na, hey, yung pulong sa Diyos, nag-iingon, ayaw, ano man, malataro na, But verse 21, verse 20, But lay up for yourselves treasures in heaven. Anuman, Kaywa dili na, Neither moth nor rust doth corrupt, And where thieves do not break through nor steal. Walay makakuha, Walay makadunutan. Dito ta invest langit. And someday, Ang kali, asa ah, ang kalipay yana? Sama sa kanta ba? Nay mo dool ni mo, nay mo ingon. Remember the time nai missionary ni sulod ni anha sa inyong church. Those pictures made you cry. Unihatag ka, beyond. Mau-mau na to ni mo, pero ni mo gihatag. Naisam na ikalag ng di taga diri. Nagalaing lugar. Sunday matong sa langit. Pasalamat. Thank you for giving to the Lord. Thank you for investing. The Lord. Na ang kalipay. Di taw ate kalipay. Yes, the na I'm no Ako ang kalipay in kalibutan. Na. Kalipay. Nung ta, 60 years, kung ta mo spend timeless this kalibutan. 60 years. Blessing, mabot 70. Blessing, mabot 80. Blessing, mabot 90. Impossible na nang mabot 100. Na? Kasi Pero, after ang kalibutan na, we spend eternity dito sa langit. Ngunang, yun, Invest dito. Huwag muna nasabda nila sa mga Kristohanon dito sa, sa Macedonia. Hindi sila ba nga, Paul, dawatan ni. Eh. Dawatan ni eh, Paul. Ano man, I am investing in heaven. Someday, Naang ang Diyos. Naan niya eh. naku. yan ako. Ikaw daw, makita na ito ano na ang kalipay -ano nila.

a sacrifice acceptable, well pleasing to God. Amen. Knowing ba nga, nakalipay ni mo ba nga, kanang imong gihatag nga nakatabang sa bluhaton sa Dios, nakatabang sa pag reach out, nakatabang nga, eh, nakatabang sa pag reach out sa ubang lugar. Na na save para sa ministry. Kana offering na Kana ang act na to, Hey, it's an odor of sweet smell. A sacrifice acceptable. Well-pleasing to God. Hey, ang, ang standard na to, dili ang standard kalibutan kalibutana. Dito, ang Diyos. Masahay kita, kung ano ba, kinalan, tarunga dyan na ninyo, tarunga dyan nagluto ninyo ha, kay mitikuloso ba ang nagluto? Tarungan yun na nyo guwan alam mo mora ba nyo loto? Pero ano na ako mga, when we give, hey, ang ginoo ni mong salwa, sama ba nga, oy, ang musimhot, ano ang ginoo, oy? Eh? And then, sa diyang iya ng kanangang sacrifice, eh, acceptable niya. Maumaor ang gait na to, la, maumaor nang hatag, pero nang kamot, taghatag, ay kalimot na, kanangang sacrifice, acceptable na sa Diyos. It's a well pleasing unto God. Maybe is kalibutan tanawon tang hey mura mo kag buang buang ay mamao na mo gihatag pa jud na nimo. Pero ayaw kalimot stubangan sa Dios that sacrifice is acceptable in his sight. Those are well pleasing in his sight. Kung atay lain tumong nato sa tong kinabuhi, gusto nato ang Ginoo ma-please atong kinabuhi. O ganang kanang act ang gihimo nato When we give, special na atubangan sa Dios. Mo verse, kung ni mo Verse 19, yan Paul, apostle Paul. But my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus. mao mo na yung rason nganong tunan mo balik ta nga when they're deep poverty na ang yapon sila ikahatag na ang supply sa Dios sa ilang kinabuhi na ang supply wala na undang ang supply sa Dios sa ilang need ang Ginoo nagsupply supply kung saon nas Ginoo ang mot lang giuno sa nas Ginoo pero kabalo nga ang Ginoo nagsupply supply mo na ang yapon sila matag Ugma po na sa tuwa po, when we give, Especially para sa bulaton sa Dios, makatabang ni sa uban, sa ubang sa ubang work. Mone tayong mga makaklaim ta Lord, supply my need according to your riches. Usay mo yun pwede na to ni mo sa pang prayer banga. Lord, ingon biya ka si pulong ha, nga my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Lord, imo na grabe, imo ang Lord. Lord, ingon ka, Lord. Supply ka sa kong need. Ayos, sa, ayaw sa, ayaw sa. Balik sa ka sa verse 15. Pangotana, na, have you invested sa bulatun sa Dios? Kung nang-invest ka sa bulatun sa Dios, mauna no, na, naakay. Na, sa kuan pa, naakay kay. Naakay katungod. Mga mo-claim aning Verse. Kaya kung wala ka, ka invest da, sa bulaton sa ginoo, you know, wala ka kay mga Mauwaw tang man, sa Diyos. Amen. Muna na ang kalipay nila. Naha sulod naman. Kabalo mangod, ang Diyos manggun. Kabalo. No? Kabalo silang ang Diyos may nalipay. Kung nalipay ang Diyos, wala wa sila pasagdi ang every need, need nga ilang tanan everything nga ilang need ni supply sa Dios ngano man they have sacrificed an acceptable sacrifice a well pleasing to God wag mo pun na what's our return on investment nate kalipay nga man knowing nga katong atong yatag nakatabang dos sa Ginoo. Amen. Tiwason na lang nato ni last Ikatulo. We emulate the heart of Christ. Tuna na ba ato to sa verse 9. Sam emulate atong gisundog, atong nasundog, atong gi gi gisunod ba. Verse 9, ingon ang pulong sa Dios. For you know the grace of our Lord Jesus Christ that through though he was rich, yet for your sakes he became poor, and that through his poverty might be rich. Umbalik atras verse eight. I speak not by commandment but by occasion of the forwardness of others, and I work and to prove the sincerity of your love. ang gugma ni Kristo. Nga nato. Pagpakita nga si Jesus Christ na gugma nato. Na siya gibuhat. Amen. So good par expression of God's sincere love, God's sincere love nga ni nato ato ta John 3:16, di ba? For God so loved the world that he gave his only begotten son. Pag pamatuod nga ang Dios ngi gugma kanato, hey. Iyang anak, iyang pugtong anak, iyang yatag. Hoy di to ihikaw niya. Jesus Christ. Galatians chapter 2:20. I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by the faith of the Son of God, who loved me, as Jesus Christ na higugma na ko. Kung sa ibidin, siya pag higugma na to, He gave Himself for me. It's the heart of Christ. It's the heart of God. Muna ang kasing-kasing sa Diyos. Kung higugma ka na higugma ka, muhatag juga. ang pinaka A great example na ang Diyos. And even ang iyang kinabuhi. Sa hindi ang ka na higugma ko ni mo. O sa ebidensya, akong hatag. Dili lang, ordinaryo lang ang hatag lang niya. Sakripisyo siya dito sa cross. Ula sa yung hamili dugo. Makita na ito, diri. Mabalik ito sa verse chapter Eight, verse nine. For you know the grace of the Lord Jesus Christ, that though he, wa he was rich, but because but for your sakes he became poor. Mo na ang kasi in Jesus Christ. yes kung yung ka rich the richness just good The earth is the Lord's and His fullness thereof. Ang oh Siya yung tag -iastanan. Siya yung nag-create. Di, di lang kalibutan hasta ang mga heavenly bodies. Siya yung nag-create. Iyan na. Pero yung gibiyaan ng gingharian sa langit. Yes, He was rich. Yung gibaan to. Para siyang say. Siya, para siyang inon siya nga. Mayo siya. May inon siya to prove sa iyang pagka No. It's for us. It's for us. Para na to. Kaya kung ano yung himuan niya, magpabilin tang luwas, ah, pagpabilin tang ah, nasala, di, taluwas. Oh, oh, Muingon na ba diba nga, ang gino gino'o, okay, labot sa iyong kaluwasan, o, oh, pati mahimo. Pero salamat nga, ingon ng gino'o oh, na to, na ko ninyo. Muna ang gihatag niya ang kaugalingon. Ngunit for our sakes, he became poor. Sugod ta, asa siya nagsugod, asa yung pagkatao, anong kalibutan na, pasungan. Puyo siya sa Nazareth, sa Nazareth slum area. Kamatayo niya, asa man. Cross, kauwawa na. Wa siya He became poor. Ebidensya sa yung gugma nga nato. That yet he, that ye, through his poverty, might be rich. Sa iyong pagpaka, sa iyong pagpaka, pagpaka-pubre, biya niya yung harian sa langit, ni siya ning kalibutan na ni puyo siya yung pagkapubri even gikan pagpubri pagkatao even sa pinakapubri nga kamatayon that you na know, that ye through his poverty might be rich kita nga naka sa salvation nahimot ang anak sa Dios nahimot ang manununo ni Kristo. and that become nga naata nahimot amo na banga mo banga hey nga nahimo ng manununan ni Kristo, tungo sa sakripisyo ni Jesus Christ. Tungo sa sakripisyo ni Jesus Christ. Huwag muna yung hinabong nga, nakita, nahimo ng rich. Nga naman, we are co, we are kanami taong joint ears with Christ. Nung yung sa tayo nga, to an inheritance incorruptible, reserved in heaven for you. Kalimot na siya sa text, anak. Pwede ko kalimot sa verse. Ano man, ang inheritance, incorruptible, nakareserve. So, di na no kalimtan. Sa diyan na saved, ah, gusto sa Dios nga ato bang mususama ta ni Kristo. Ganas over chapter uh, Romans chapter 8 verse 29 for whom he did for no that he also did predestinate to be conformed to the image of his son. Gusto sa Dios, kalipay sa Dios nga kita, sa diang kita, anak sa Dios. Kana bitom kung mo pareha ta ni Jesus Christ. Nga dili ta mo nag isa sa gusto sa Dios nga katunan to nga mapareha ni Jesus Christ kani. Nga man dili maghunahuna siyang kaugalingon. Kung si Jesus Christ mo pa na yung kagalingon pa, nga iyang giyo na-una, di eh, siya mo anhyo Pero kung sa, sa liyang, naka, ang una-una niya nga, para na to, nga kita mabalik ta sa, sa tiilan sa Dios. Kita na to, draba nga, gusto po sa Dios. Sa liyang katuntag hatag niya, atong gisunod, unsa ang ni Jesus Christ. Atong gisundan, isunod ta, kung saan kasing, kasing ni Jesus Christ. In Ephesians chapter 4 verse 13, Til we come, to, till we all come in the unity of faith unto the knowledge of, knowledge of the Son of God unto a perfect man unto the measure of the stature of the fullness of Christ. Kung muna na to, tanan, sadyahan mo, ni grow ta, magusto sa Diyos, mo mo grow ta, ato ang ablihan ni Ephesians chapter 4 verse 13. In verse 11, he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. For the perfecting, you matured. You matured. So verse 13, until we all come in unity of faith, knowledge of the Son of, Jesus, Son of God unto a perfect man. and to the measure of the stature the fullness of Christ. Muna ba nga, ang Dios na naghatag siya, pastor na ang pulong sa Dios, kay siyang nga, kita nga mga anak sa Dios, mupariha ta, ang stature na ba nga, ta ni Jesus Christ. O gusto sa Dios nga makakatunta sama ang atong kasing-kasing, sama sa kasing-kasing ni Jesus Christ. Nga wala siya nagtanaw sa iyang kagalingon. Hey, mas nga katon kaghatag. Di, gatag. Dil po nag tame na po na sa atong unod ba nga hakog. Gusto ka uh, nga gusto ka nga kan mi mo grow kasi imong faith kan di ka ha, Lord hakog ra magay ko Lord. Hindi man jud ko katag. Practice og katag. Na naman sama ni Jesus Christ ba? Nga, iya, yeah, ikaw galigo niya ang yata. Huwag mo po na nga sa tua po, nga, gusto sa Diyos, makatang tagatag. Ano an? Aron matim ang atong paghakong. Kaya ang atong unod raman, hindi, hindi gusto mong hatag. In 1 Corinthians chapter 11 verse 1, ingon pulong sa Diyos, be followers of me, even as I, as I also am of Christ. Mayroon ba nga, word, followers, imitators nga sa ako ang pag pag imitate ni Jesus Christ atong pag ano ba pagsunod ni gisundog na ko sa si Jesus Christ ha sunduga ko ko so to pa what ultimate goal sa mga kristohanon mo sundog ta mo sama ta mahisama ta ni Jesus Christ Munang gusto kalipay sa Dios nga atong kasing-kasing makakatun sa paghatag kay ni Jesus Christ ang iyang pagpamatuod sa iyang gugma. Nga ni na to. niya na Gihatag niya ang kagalingon. Jesus, ang Dios pamatuod niya, gihatag niya. Ang, ang iyang gugma, nga niya na to. Nga ng mga, Sa tao, iyang gihatag niya anak. Pamatuod na ito. Nga tinsinsiro atong gugma nga sa Dios. Katuntag hatag. Ito pa day. Tanihang nihatag ka buot ni mo nga kapitang sundugo ni mo kanabi ang nasi mong main ba nga imohang, nga imo hang katun ka nga katun ka nga imo sundugon si Jesus Christ muna nga pilang, pipila lang ka mga kristohanon nga na na, mentality Kaya when it comes to giving di gusto sila mo atag ang lagi laging Ayaw. Pero sa niyan, i-practice ni ka na. mayon ba nga? Dili mo na, para ni mo. Ah, pa, dili mo na nga, aron ko na, para ma-exercise. Para ba nga ma-exercise ang imong unod ba? Ma-exercise ang imong unod. Aron ma-tame ang imong unod, ma-exercise ang imong spiritual life. Kaya nga itong unod, di dyan yung hatag. Ganan mo hatag. Pero once nga mo hatag da, And sama ta nga, atong gisundog si Jesus Christ. It's selfless. Kaduhay. Yes, it is sacrificial. Siya paghatag niya niya through that ye through his poverty. Nga sayang paghatag niya mo ay nakahimog purdoy purdoy niya. Mura that we might be rich. Pero makita nato daw nga ang Dios ah kita sa paghatag nato yes sacrificial siya. Ya. naghinam-hinam lang, ipalit ako ng sapatos, ipalit na lang ako ni ikaw, ah, nana, nana, na-add to cart, na ni dito sa so Lazada, nana na, na sa Shopee. Pero yung mga yung yata sa nimo. Ang sama na, nag ka si mong kaugalingon. nag ka si mong unod. Huwag mo na yung gusto sa Diyos na to. As a result niya na, Then that is 1 John chapter 3 verse 22. And whatsoever we ask we receive of him. Why? Because we keep his commandments. Kalipay manas sa Dios. Commandment manas sa Nga atong mind na to, sama ni Jesus Christ. And do those things that are pleasing in his sight. Sa atong akba. sama ni sama ni Ang atong kagusto, gusto ta mo musama ta, musundog ta ni Jesus Christ, kalipay na sa Dios. Og well pleasing na nga ak nganto sa iyang tubangan. Sa so, diyang gihimo na nimo, ang saad sa Dios na to. And whatsoever we ask, we receive of him. Amen. Naa. Uh, Dai balik sa ato ang pagsakripisyo. Ayan, mabalik ta. Dili lang, dili lang na nga, may kawang, dili, we have invested in God's kingdom. We have invested nga sa Diyos. O dili, and someday, naadyan ay return of investment. Sa gimo ni mo, itong January, sakripisyon na pagka May, karoon na po September, ay kalimot na ay ROI, na ay return of investment. You have reinvested na ito sa Diyos, ay kalimot na ay return of investment. Ninugta? Lord, salamat kay si mong pulong. Salamat kay Lord, nga ikaw naga Tudlo ka na mo. Kung saan ka importansya. Importante, Lord. Ang paghatag. Salamat kay Lord nga. Imuhang uh, sama sa church sa Macedonia, Lord. Na-experience nila ang imong ang grasya ang gika ni mo, Lord. Sa dihan na katuon, katuon sila sa paghatag. Lord, pray me, ang tagusan na mo. Hindi sa mga bata, padung sa mga young people, padung sa mga tigwang, mga adult. Ang na mo, Lord cut on me. Yes, Lord, salamat. Matagosan naman, I desire. Sa so wala pa, nag-cut on, Lord. Ay, maka mo, mo, mo. sila, faith. Nga mo, musugod. So Sa so, mga nag-cut on na, Lord. Nag-pray me. Nag-claim me, Lord. Sama-sama man, Lord. Nai-harvest ani. Nai-return ani, Lord. Nai-reaping tayo. So, Lord, dili tanan panahon makita mo da, na mo dayon pero na lord we know we have investment we have invested lord sa imong gingharian salamat kayo o oh, glory and pray lord nga ikaw sa among kagaling sa pagtame lang jud pud padayon sa among kagalingon lord nga dili me, tanaw sa panlang namo kagalingon lang jud Andi, mi mi lord para sa uban salamat kayo oh, Lord, we pray Uh, i-bless ang panimbahon. So, ganyan ng buntag, Lord, ikan sa Sunday school, kanong sa divine service, dahil karong hapon, Lord. Kan, among tanan, dungog himaya, Lord, among ibalik na ka mo. Ikaw, Raja, ang ngayon, Lord, Takos ng mga gadawat niya ni. Eh. Dalaigong kay ka, Lord. We ask in Jesus' name. Amen. Okay? Ito ang i-reside. Ito ang uh, partnership. agi. Ah, Gihimo na akong kapartner sa akong kinabuhi ang ginoo. Kapartner na ko siya sa akong pamilya, sa akong pagskwela, sa akong pagilambigit sa gugma, sa akong trabaho, sa akong negosyo, sa akong balatian, sa tibuok na akong kusog og hangtod sa akong katigwangon. Ako na sayon nga tiliwala sa mga pagsulay nga maabot. Ang ginoo na doon ay giandam nga maayo, madagayaon o maligon nga maon alang kanako. Mahimo na akong magmalampuson sa akong pagskwela nga dili mubiya sa ginoo. Mahimo na ako ng trabaho ngadili isalikway ang akong pagkakristohanon. Mahimo na magmalipayon ngadili masobo ang ginoo. Mahimo na ako magkaput ang akong pangandoy ngadili mapalayuo sa kabuton sa ginoo. Mahimo na ako sa ngadili mawad-an upanahon sa ginoo. Ang tanan akong antuson ngadili mapasagdan ang akong relasyon sa Joshua 1:8 This book of the law shall not depart out of the mouth but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Mayong hapon, atong buhinga